Ketawa bang. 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 Ketawa, ketawa. Ketawa. Ketawa sa kajep bang. Dali ada bang. Dali ketawa sama kanan. Ketawa. Ketawa. Dali ba? Dali ba? Katabi kanina. Ketawa gusto ko ng 1 minute lang. Kusga? Gawas ang tingog. Gawas ang tingog ba? Sige na bang, sige na bang. Dali ba? Bang, dali ba? Dali, okay. Minit mo siya? Ano ba? Dali, ada yun? Luka na yung budo. Luka. Dali, dali ah. Bang, yawa. Ketawa lang ka lang. Kusga? Saan yung buang? Sige, hapit, kulang na lang pagkamay bang. Nada. Nada kay? Na 3 minutes ba? 3 minutes? Nah, apa kay? Dali ah. Si bahala dia. Bruh. Mura na nagkuhan og dabong nya. Nya nagkalo-kalo pa. Usa mo ka salog sa ato. Dali bang. Katawa dako ba katawa ba? Kusga gay bang. Kano pakita ang wait ba? Pakita ang wait. Ah, apa kay? Dali ah. Halo dia. Si bahala dia. Dali ah. Halo. Zero mo dia. Say mo zero. Wa man ni zero high good. Dali ba? Ah. Yang orang buang. Buang na ni anak. Ay. Sige, ketawa. Tahu. Di tawa bang, ketawa. Ikaw tahu dia. Ketawa dia nang sama ka. Dali apa ketawa bang? Dali ba kaya 2 minutes na. Ah, sama kay? Dali dia. Hinaya, bangaan na siya lagi. Hinay jud kaayo. Dali ba? Nay. Dali ba? Dali bang. Kaya hapit na oh. Bang. Dali ba? Nah, Anak kusga ba kusga? Dali bang. Pa, ayo katawa dia, katawa. ikaw ay katawa. Sino bang? Dali katawa bang. Ulog-ulog din ang pakataong ka. Diba? Dari ka bang? Yan. Pakita ang luslus, pakita pong luslus. Pakita ba ng luslos? Huwag ay luslos sa'yo ni. Diba? Dali ah. Ah, samok. Katawa ba? Katawa. Pakita ang pangag pa. Dali ba? Dili gina siya. Di gina siya famous tree. Di gina bang? Dali ba? Mura na sa sikuan lagi murag si Dingka. Dali ba? Katawa na yun? Tawa? Si. Pang. Si pango. Dali ba? Dali abang. Katawa dia uroy. Ikaw rin katawa. Dali ba? Lasa lang mangkot. Dali ba? Mura gabi na rin siya. Dali bang. Last na lang bang. Last na lang.